Ang unang paghihap sa katawhan. Sa unang adlaw sa ikaduhang bulan sa ikaduhang tuig, sukad ang mga Israelita migawas sa Ehipto. Misulti ang Ginoo kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai, sulod sa tolda nga tagbuanan. Ang Ginoo miingon, ifa sa tinagsa ang tanang mga lalaki nga Israelita ug ilista ang ilang mga ngalan, sumala sa banay diin sila mahisakop. Ang ilista mao kadtong nagpanuigon og 20 ug pataas nga mahimong makaapil sa gubat. Ikaw ug si Aron maoy mag-ihap kanila. Kinahanglan adunay usa ka tawgikan sa matag banay sa Israel nga mutabang kaninyo pag-ihap. Mao kini ang mga pangulo sa ilang banay nga nangapili gikan sa kabanayan alang sa maong buhat. Sa banay ni Ruben, si Elisur nga anak ni Sedeur. Sa banay na ni Simeon, si Selumiel nga anak ni Surisaday. Sa banay na ni Huda, si Nahason nga anak ni Aminadab. Sa banay na ni Isakar, si Natanael nga anak ni Suar. Sa banay na ni Zabulon, si Eliab nga anak ni Helon. Sa mga anak ni Jose, sa banay na ni Efraim, si Elisama nga anak ni Amihud ug sa banay ni Manases, si Gamaliel nga anak ni Pedasur. Sa banay ni Benjamin, si Abidan nga anak ni Gideon. Sa banay ni Dan, si Ahieser nga anak ni Amisaday. Sa banay ni Aser, si Pagiel nga anak ni Okran. Sa banay ni Gad, si Eliasaph nga anak ni Deuel. Ug sa banay ni Neftali, si Ahira nga anak ni Enan. Gidala ni Moises ug ni Aaron kining mga tawhana ug sa unang adlaw sa ikaduhang bulan gipatigom nila ang tanang Israelita. Gilista sila sumala sa ilang pamilya ug kagikan. Ang tanang gilista nagpanuigon gikan sa 20 ug pataas sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Busa giihap sila ni Moises didto sa kamingawan sa Sinai. Ang mga lalaki nga nagpanuigon og 20 ug pataas nga mahimong makaapil sa gubat, giihap sumala sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya sugod sa banay ni Ruben nga mao ang kamagulangan ni Jacob. Ang ilang gidaghanon mao ang mosunod. Sa banay ni Ruben, 46,500. Sa banay ni Simeon, 59,300. Sa banay ni Gad, 45,650. Sa banay ni Huda, 74,600. Sa banay ni Isakar, 54,400. Sa banay ni Zabulon, 57,400. Sa banay ni Ephraim, 40,500. Sa banay ni Manases, 32,200. Sa banay ni Benjamin, 35,400. Sa banay ni Dan, 62,700. Sa banay ni Aser, 41,500 ug sa banay ni Neftali, 53,400. Ang tanan miabot og 603,550 ka lalaki. Ang mga Levita wala ilakip pag-ihap kay ang Ginoo miingon man kang Moises. Ayaw ilakip pag-ihap ang banay ni Levi. Sila mao'y tugyani sa pagbantay sa tolda nga gibutangan sa kasabotan ug sa mga kasangkapan niini ug sa tanan nga anaa sa tolda. Sila ang padad-a sa tolda ug sa tanang kasangkapan niini. Kinahanglan na timanon nila kini og magkampo sila libot sa tolda. Kon dadon na gani ang tolda, ang mga Levita mao'y mohipos niini. Ug kon patindogon na kini, ang mga Levita usab ang mopatindog niini. Kon adunay lain nga moduol niini gawas kanila, kinahanglan patyon ang maong tawo. Busa kinahanglan nga magtolda ang mga Israelita, sumala sa ilang pundok ug sa ilang bandila. Apan ang mga Levita anha magkampo libot sa tolda nga gibutangan sa kasabotan aron dili masuko ang Ginoo sa katawhan sa Israel. Ang mga Levita mao'y magatiman sa tolda nga gibutangan sa kasabotan. Gibuhat kini sa katawhan sa Israel sumala sa tanan nga gisugo sa Ginoo kang Moises.